Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalon. Karon di ay niitin barangay night o victory party diri sa lungsod sa Matalom. Ako nagpasalamat sa tanang taga Matalom nga may suporta sa administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Paculio sa ilahang kadaugan sa victory landslide nga pagsuporta. Daghang salamat Matalom nun sa inyong mga waypuas nga pag-support sa administrasyon sa ilahang pong mga programa o mga proyekto nga ilang ipang gimugna para sa katauhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, moadto ta sa kung diin naghimo nag disco sa ato ang kadaugan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, moadto ta sa area guys kung diin gi-celebrate ang barangay night, ang pagsugod sa mga presentasyon o ang pagsugod sa mga sa kalihukan diri sa lungsod sa Matalom. Sa kay pista man nagsugod na ta murag opening na ni para sa mga kalingawan ng atong pagabuhaton diri sa lungsod sa Matalom. Daghang salamat once again, thank you o God bless kanatong tanan. Iko Pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Mato sa area kung diin naghimo ang kwan ang mga victory party. We are the champion team Pahud. Guys, mato ta guys. Guys, nagawas na guys.